inyong pinili ay matinud-anon, malinawon, sa Ginoo may bendisyon. Danggo pa karon, basin matuman ra pohon, kausaban sa atong eleksyon. Ako kanunay naglaom, kabaguhan maangkon, bisan lisod ato gihapong himuon. Pilion ta ang buutan, sa balaod nagatuman, ang way pihig kabusman o adunahan. Sa Diyos siya mahadlokon, kinaiyahan maampingon, kinabuhi alang kaniya bilinhon. Ang angayan nga kandidato, maugayon atong iboto, dili tungod lang kay kailang pamigo. Kung sa kwarta kita mudawat, ang mudaong basig mangawat, butang sa imong konsensya, dili tungod sa kwarta. Gisangpit ko ang langit ug yuta, sa pagsaksi batok kaninyo ni ining adlawa. Nga gibutang ko sa inyong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa, pilia ang kinabuhi, aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Sa basahon sa Exodo, atong mabasa giunsa sa Dios pagtawag ang iyang katawhan gikan sa kaulipnan, ug giunsa niya pagtukod sa usa ka kasabutan diin ubos niini ang iyang piniling katawhan magbaton sa mga pamalaod sa maong kasabutan. Diin mamahimo siyang iyang katawhan ug si Yahweh mamahimong ilang Dios, nagatagamtam sa iyang panalangin ug pagpanalipod. Unsa man kining maong pamalaod sa kasabutan? Kini mao ang napulo ka sugo, mga sugong moral o mahitungod sa maayong pamatasan nga mo'y angay natong buhaton atubangan sa Dios ug sa isig kaigungon. Simbaha ang Dios labaw sa tanan, ampingi ug mahala ang iyang ngalan, balaana ang adlawng igpapahulay. Tahura og mahala ang imong mga ginikanan, tahura ang kabalaan sa kinabuhing tawhanon, batuni ang kabalaan sa sexualidad, respetuhi ang kabtangan sa uban, ipatigbabaw ang kamatuuran sa tanang higayon, tahura ang sakramento sa kaminyoon, ipatigbabaw ang katilingbanong kaangayan. Mao nga sa basahon sa Deuteronomio, gipakasama ni Moises ang pagtamod sa balaodnong moral sa pagpili sa pagpakabuhi. Tungod kay ang pagsunod niini magahatag og panalangin, samtang ang pagdumili niini musantop sa pagkapukan sa atong kinabuhi, isip nasod nga gawasnon. Sa Deuteronomio, wala kita tugti sa Dios nga magpili sa bisan unsa lamang, kinabuhi ba o kamatayon. Hinununga kita giawhag sa pagpili sa kinabuhi, sa pagsagop sa moralidad aron kita magalakat nga balaan ug dili sa lawayon sa atubangan sa Dios, isip iyang mga katawhan nga ubos sa kasabutan. Mao gayud unta kini ang kanunay natong pagabuhaton matang higayon nga kita nagsagubang sa eleksyon o piniliay, nga kita mupili ginamit ang balaodnong moral ug mupili dili lamang sa atong gituuhan nga angayan, hinunua
ang tinuod gayud nga angayan subay sa lagda sa balaodnong moral nga gilatid sa Dios alang kanatong tanan. Tungod niini, atong gihinganlan kining atong hisgutanan nga pagpili sa kinabuhi uban sa pangindahay nga pinaagi niini sa matag higayon nga atong sagubangon ang sagradong kalihukan sa eleksyon o piniliay, magbunga unta kini ug maayong sangputanan dili lamang alang sa kaugalingon apan labaw sa tanan sa atong kinabuhi isip usa ka nasod. Makigduyog kita ning atong hisgutanan. Pilia ang kinabuhi. Maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome ning atong online forum, ang Choosing Life. Sa among mga suking tigpaminaw nga nagasunod ning atong tulumanon, ania na kita sa ikaupat o katapusang hugna ning atong webinar series. Isip pagbalik-tan-aw, sa unang hugna inubanan ni Bishop Abet Uy o ni Father Ado Hubak, atong nahisgutan ang kabalaanon sa pagpili. Kay kini nga katungod, gasa gikan sa Dios. Gisundan kini sa atong pakikhinabi uban ni Monsignor Harold Parilla, din iyang gitagaan og dakong gibugaton ang maayong pag-umol ug paghulma sa atong konsyensya. Kay kini dako kaayo og kalambigitan diha sa atong katungod sa pagpili. Sa ikatulong hugna, atong nakauban si DILG Director John Mende, din iyang gituki ang kabahin sa gobyerno ug ang iyang responsibilidad para sa katawhan base sa atong batakang balaod. Ang gobyerno mamahimong usa ka instrumento sa pag-angkon sa kinabuhi ug kaayuhan alang sa tanan kung maayo nato pagkapili ang modala sa renda sa pangagamhanan diha sa piniliay. Niining ikaupat o katapusang hugna sa atong online forum, atong pagahisgutan ang demokrasya o ang iyang kalabutan diha sa atong Pilipinhong piniliay. Dako natong kalipay nga makauban nato karon ang usa ka Batikan nga researcher, banggiitan nga professor ug may lapad nga kahibalo sa natad sa sistema sa gobyerno. Siya si Rosalinda G. Paredes, PhD, ug siya pagahinabion ila ni RJ ug Victoria, mga tinun-an nato sa Holy Name University. Tungod sa gibugaton nining atong topic on democracy, ato kining tungaon sa duha ka bahin. Mga kahigalaan, ania ang unang bahin sa ikaupat nga hugna nining atong tulumanon nga atong giuluhan og Voting Right, Making Democracy Work with Rosalinda G. Paredes, PhD. Mayong gabi sa atong mga tipaminaw, niining atong online voters education webinar series. Gipasiugdahan sa Holy Name University ug sa Diocese of Tagbilaran. Ako usab nga mainitong pagtimbaya ug malinawon nga maayong gabi sa ako mga kauban diring mga estudyante, si Vicky ug si Archie. Dugay na mo sa Holy Name? Hello, sa ma'am. inyong gipangkuhang kurso. Good evening, ma'am. Ako day si RJ, ma'am, og fourth year na pug ko no sa Holy Name University. Ikaupat na akong tuig og hopefully graduating pod kami ni Vic Polsay may duha, ma'am.
Ako sab ma'am, ako si Vicky, people call me Victoria. And ika na pong tuig na nako ni sa HNU ma'am. Kay since high school pa ma'am ko sa HNU, arang dugaya na jud kay nako ma'am. Mo-loyalty awardee jud ka ana. Hinaot unta, partner. madunggan unta ni. Ako po, 28 years sa Holy Name University before I filed for early retirement. I am presently engaged with the USAID for a new project that will be implemented in the city government of Tagbilaran. It is a governance project. So tukma po sa ato ang pagahisgutan karong gabi. Sa dili pa tamo sugod, akong gustong dugtong ang atong tema karong gabi sa miaging tulo ka episodes. Sa unang episode, mao ang choosing life. Ang tema nato overall is choosing life. Ang unang topic ni Bishop Abet Uy is voting right. Nagpahinumdum nato sa kasagrado sa pagbotar. Voting is a gift from God. Therefore, our vote is sacred. And the voting process is also sacred. Sa ikaduhang episode, gipahinumduman kita ni Monsignor Harold Parilla nga inigbutar nato, i-uphold nato ang kamatuoran, upholding the truth. Unya gitudluan ta nga kini ay truth makita nato sa atong conscience, nga ang conscience kinahanglan atong pirming edukahon ug informed conscience kay aron masaliga nato sa pagpangita sa kamatuoran. Ang ikatulong episode ni Director John Mende sa DILG naghisgot sa mga tulubagon ug mga buluhaton sa usa ka elected official from the national to the local government. So dili di ay basta-basta nga piliun lang nato sila, unya mulingkod lang sila didto, wala sila kahibalo sa ilang buluhaton. Ang atong batakang balaod nga ginganlan og Local Government Code of 1991 naghisgot sa mga katungdanan o mga tulubagon sa atong mga opisyales kung ma-elected na sila. Unya, kini maong mga katungdanan, kinahanglan ilang ibutang o isilsil sa ilang alimpatakan o ibutang sa ilang kasing-kasing aron makahatag sila sa tumang serbisyo sa mga katawhan nga ilang gisaad nga ilang silbihan. Mao na nga kinahanglan dulok-tulo to ka murag general qualities of candidates that we should have in mind. Una, kanang matino, truthful, dunay integridad, nga kamao usab nga mo respeto sa dignidad sa tao. Ikaduha, kanang mahusay, may kakayahan, may abilidad. Kay nakita biya nato daghan kaayo og mga tulubagon og mga buluhaton ang usa ka elected nga official. So doon na siya katakos, doon na siya skill set nga gikinahanglan ni ining maong mga buluhaton. Ug ang ikatulo kanang gihanlag maasahan, kanang credible. Nga kanang ang iyang gisaad iyag yung tumanon kay public service baya kini. So nindot to kaayo nga pahinumdom kanato ni Director John Mende. Kini akong topic nga akong hisgutan karon mao ang mura siya og mahimutang nga sumada total sa tulo ka mga topic. Para asa maning mo vote right ta, mag-uphold ta sa truth ug magtamod ta sa mga hiyas ug mga tulubagon ug mga katungdanan sa atong public officials. Kini tungod kay nag-contribute ni sa demokrasya nga gusto natong puy-an. If we want our society to be free, fair, just, and honest society. So, ang ako topic karong gabi, ang atong episode, mao ang democracy and making it work for all of us. Wow, thank you kayo Ma'am Linda. No, kay partner gi-connect gyud ni Ma'am Linda ang atong mga episodes from episode 1, episode 2 ug episode 3. Ug diha nakita gyud nato nga naa jud ay connection ang lain-laing episodes ug mas nagkainit ra gyud ang ato ang diskurso ning atong programa. Ug para sa atong mga viewers nga wala pa kita sa episode 1, episode 2 ug episode 3, ayaw mo kabalaka, ayaw mo pangluod. You can always visit the YouTube account of Holy Name University para makita ninyo ang katong mga niaging mga episodes. Also, you can also visit
the official page of Holy Name University para dito ninyo matanaw ang mga previous episodes. Vic, na baka ikasulti? Karong gabi una, ma'am, excited kayo mi nga may kapaghinabi ni mo bahin sa demokrasya. Pero before ana, ma'am, before jud ana, unsa man jud tinuod nga meaning sa word nga demokrasya, ma'am? Sa di pa na tubagon imo pangutana, Vic, ako lang pahimangnoan ang atong tipaminaw karon nga kini atong paghisgot-hisgot karong gabi ang atong pakighinabi kabahin sa demokrasya. Dili ni siya pareho og usa ka academic discussion sa classroom. Kamo mga political science students baya mo, no? So dili na siya. Ang ato lang nga atong sabton ang demokrasya aron atong ma-apply sa atong kinabuhi. Mapanindot nato ang atong katilingban ug kita tanan nga mga democratic people will pursue together the quality of life for everyone. Mao ra gina ang ato nga katuyuan. Okay, so atong tan-awon ang kahulugan sa demokrasya sa tulo ka pamaagi, no? Ang iyang dictionary meaning, unya ako usab nga i-quote ang explanation sa usa ka bangkiitan nga writer sa Amerika. Kay kibaw man ta nga ang Amerika mao gyud ang usa sa mga founded democracies in the whole world karon, no? Nag-una gyud sila kaayo anang mga as a democratic society. Unya ang ikatulo kanang yano og simple lang nga panabot nga atong magamit mabaw nato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So arita sa dictionary meaning sa democracy, no? So usa siya ka form of government nga ang authority anaa sa mga tao to deliberate and to discuss matters that will be to their own greater benefit. So mao na ang giingon sa ato nga diksyonaryo. Either ang mga tao sila mismo maoy magdiskusyon ug maghukom unsay maayo nila, ginganlan na sila direct democracy, or mupili sila sa ilahang mga representante nga mudala sa ilang tingog ngadto sa pangagamhanan aron ang ilahang mga panginahanglan mapanubag aron ang ilang kinabuhi maarang-arang og mahimong better, no? So mao na siya ang dictionary meaning. Ari na sa meaning ni Robert S. Katz. Usa ni siya ka manunulat, no? Professor nga daghan og mga libro nga na-publish on politics and elections. Miingon sila. Unya ako basahon. It is the rule by the people through their chosen representatives selected during an election. So mamaora pud siya sa dictionary meaning rule by the people, no? Or sa ilahang mga representatives nga gipili in an electoral process. So makita nato nga majority rule di ay ni siya, no? Unya ang gobyerno adunay otoridad. Ang mga tao nga nagdumala ni ini maong gobyerno adunay otoridad gikan sa mga tao kay gipili man sila sa mga tao. Kanang gingon bitapod nga vox populi vox dei. Ang tingog sa katawhan mao ang tingog sa Ginoo. So maminaw jud ta sa pulso og tingog sa katawhan mao na ang demokrasya. So ingon ni ana mura bag ma-empowered ang mga tao nga mag-apil-apil sa mga affairs nga adunay kalambigitan sa ilahang kabulahanan. Okay? So ang ikatulo is ang yano nga panabot sa democracy. Gusto ko nga gamito nato niini ang address ni Abraham Lincoln sa Gettysburg Address. Popular kaayo ni sa Civil War sa Amerika. Kuan ka ito kay mga Amerikano baya nakigira o nakigubat pod sa ilang kapwa Amerikano. So painful war to siya, no? Sa usa ka significant event sa November 19, 1863, naghimo og Gettysburg Address si Abraham Lincoln, mga kanhi presidente sa United States of America. Unya ako po siya i-quote kay nindot kaayo. That this nation under God shall have a new birth of freedom, and that government of the people, by the people, and for the people. So ato ni siyang hubaron tagsa-tagsa. Kay maon ni siya kasagaran mahukahuna-huna tag democracy, government of the people, for the people, and by the people. Pero kalingaw biya po na siyang i-murder ba? Maging binuangan sa mga tao nga
of the people kuno, of, OFF. By the people, by, BY. Di ba? And then, for the people, full the people kuno, no? So, di taan ang binuang kay, di yun na mao ang saktong demokrasya. Arita sa unsag yun ang kahulugan sa mensahe ni Abraham Lincoln. Of the people. Ang paggamit sa word of, pasabot ana nga, kabahin ka, related ka, associated ka. So, umingon ta, government of the people. People is government. Government is people. People belong to government. Amu ani, no? Aku aning government. So, di gyud maingon nga, pag humanag eleksyon, bahala na mong gobyerno diha, kay wala na may apil ana. So, sayop na nga panghuna-huna sa demokrasya. Ikaduha, by the people. Nga na mag-ingon matag by the people. Tanan nga mga pamalaod, tanan nga mga polisiya, tanan nga mga programa o mga plano, dapat siya himuon by the people. So involve, engage ang mga katawhan ani. Ang ikatulo, for the people. Mao ni nindot. Government is for the development of the people. Government is for the overall human development and general welfare of the people. Sa atua pa ma'am, ang democracy is about inclusivity, right? Yeah, that is a very in term today, Archie, no? Government should be inclusive. Everyone should be part of government. Everyone should be involved with government. Mao nga ni na og di ta mag-apil-apil sa government, democracy is not working for us. No? So, mao na inikuman og pili sa atong mga opisyales sa panggobyerno, mao na nga naatay planning, apil ang katawhan ani. Unya i-implement ang mga plans, apil gihapon ang katawhan kay para man nila ang mga programa. Unya naatay i-monitor nato og ang ilang mga plano mitumong ba sa resulta nga gusto nila makabot. Apil pong mga tao ana. Unya i-evaluate. Unsaon man ni pag-evaluate? Ang tumong sa evaluation, pagtanaw og effective ba or efficient ba ang ilahang pag-implementar sa maong mga plano. So mao na siya ang himuon for the people, kay ang government is for the people. Sa akong pamalandong aning imuhang diskurso ma'am, mura siya di ay og sa lowest level no, mura siya PTA meeting sa mga parents sa atong eskwelahan, di ba? Kay atong gi-involve ang mga parents sa paghulga og mga plano og sa paghuman dayon sa activity na apod ang parents para mo assess ang sa mga plano. Di ba ginana ang buot pasabot aning atong murag pinaka basic nga model, di ba ma'am? Okay, consultative, participatory, engage, gyud tanan. Ato nang ipalam og dugang later when we go to the principles of democracy. At this point, I would just like to remind the two of you as well as our audience nga kung maghisgot tag democracy, duha ka actors ani ang atong tutukan. Una, kanaginganlan og state actors. Kini silang state actors is the ruling government, the governmental authorities who have been elected by a popular vote of the people and are tasked to undertake the functions and the responsibilities provided for in the laws. Unya tuon kay naghisgot man tag panggobyerno, ang atong hisgutan ani ang atong Local Government Code of 1991 and the Constitution of the Republic of the Philippines. So state na siya. Non-state is like you and me, no? We are individual, private persons, pero we influence how our state actors should do their work. Pananglitan, election. Apil na ni nga kitang mga non-state actors mag-apil-apil sa pagpili kinsa ang atong gusto nga mo representar kanato. So, every one of us who are not in the state or affiliated or attached to any governmental agency has the power to influence what these state actors should be doing. No? So, mauna ang state o non-state. Kita tanan nga niaani ron naminaw,
mga state actors ta. Naay mga government workers sa local o sa national government, appeal na sila nga mo deliver og services, mga state actors na sila. Kabahin og tipik sila sa government. Wow, that is indeed a more popular nga murag mo jud ni nasabtan sa kadaghanan mabag usa jud ang democracy, di ba RG? Yes, Vic. Pero ma'am, napug ko'y pangutanan na pod, no? How can we tell, ma'am, if democracy is working bagyod? Unsa maning demokrasya, ma'am? Naa ba ni siya values, mga hiyas or characteristic nga angay po natong tanawon? That is a very interesting question, no? Kay people might think democracy is only in the dictionary, is only in the textbook, but democracy really is part of life. It is a way of life so that we will know if it works or if it does not work. So how do we know if democracy works and it does not work? Naa siya'y mga values ug naa siya'y mga principles nga mao ni atong hisgutan karon. Unang value, freedom. Makaingon ta nga dunay demokrasya kung dunay kagawasan ang mga tao. Kagawasan sa pagbutar. Ang opposite ani pugos, coercion, no? Kagawasan sa pag-istorya. Kagawasan nga maghimo og asembleya. Kagawasan nga magminyo. Kagawasan og unsay piliun niya nga relihiyon niya. So, we are a free country in a democracy. Okay? Mauna nga ang atong challenge ani niya, kaning unang value nga kagawasan or freedom is empower ang mga tao. Kaya may uban nga wala makahibaw nga usa din na kahiya sa demokrasya ang freedom. So, wala sila, kupo lang, unya sunod-sunudan lang, no? Like dumb-driven cattle, matud pa sa usa ka poem. But that should not be. So, ang atong task, labi kamong mga batanon, no? Kamong sa HNU nga usa ka educational institution ug ang simbahan nga usa ka influential institution is to empower the people to assert their freedom. Ang ikaduha ka nag-ingon og justice, hustisya. Giving one his due. Giving one what should be accorded to that person. Ani dapita atong istoryahan ang equality and equity. Kay mao ni mga two terms associated og justice, no? Ang equality angay tanan sa oportunidad, sa status, sa access nila, no, ug sa ilang rights. Okay? Angay. Ang equity hatagan nimo ang tao nga nararapat sa iyang estado ug sa iyang special nga panginahanglan. Nindot kaayo nga picture ani ni nga equity versus equality, no? Because ang equity naay nananaw og dula, dako kaayong pinsa tong ilahang nakababag sa ilahang estado, sa ilahang posisyon. So, tungod kay pareho man sila mga adults, pare-pareho sila gitas-a, gipangtagaan sila og pareho nga gitason, gihabugon nga stool aron makakita sila sa pikas, sa likod sa pinsa, sa dula nga nahimo didto. Okay? Mao nay equality. Equal opportunities, equal right. Sila tanan hing tan-aw, nya tungod atong stool, pare-pareho man silang gitason, pareho sila og oportunidad nga makakita atong dula sa likod sa koral. Naari na pud ta sa usa ka sitwasyon. Naa may tigulang, naa may bata, yan na po teenager, gusto mo tanaw sa maong nga dula sa likod sa pinsa, no? Sa fence. Tagaan ba dahil nimo silang parehong kitason nga stool? Ang bata, di jud kakita. So tagaan na to ang bata og habog-habog nga stool aron makakita siya kay mubo man siya. Tagaan na to ang tigulang siguro og hawidanan, no? Kanang hawidanan bitaw kay unya og inigtindog uroy niya didto, matakil po uroy siya, matumba siya, lisod na, peligro. Ang teenager, sama kanimo, Archie, tagaan na to sa ordinaryo nga stool nga atong gisgutan sa miagi nga example. Kay ligon pa man siya, bata pa man siya. So, ang ikaduhang example mao nay equity. Hatagan na to siya sa iyahang nararapat base sa iyang panginahanglan. So bali ma'am, related gyapon ni siya sa discussion nato ganina nga about democracy, rules by the majority. Pero numduman jud nato ma'am, nga bisan pag i-rule gyapon ang majority, dapat ang minority gyapon nato is maprotektahan gyapon. Sakto ba na nga kuan ma'am? So, ang ultimate goal gyud nato aning democracy is to protect
the rights of people, uphold their dignity. Kay ato biya hinumduman sa unang lecture episode 1 ni Bishop Abet na kita gihimo sa kasamahan sa Ginoo, made in the likeness of God. So if God has dignity and if God is holy and supposed to be respected, mutamod jud ta sa Ginoo, ingana pod ang tao nga iyang gi-create. So ang atong demokrasya kinahanglan mutamod pod sa dignidad og mo protect sa mga rights of the human of people, no? So that brings me to the third value of democracy, which is human rights. So makaingon ta nga adunay demokrasya sa usa ka lugar, sa usa ka nasod kun gitamod o gisunod o gipairal ang mga human rights sa mga tao. Sama na, rights of women, rights of children, rights of labor, right to vote. So, nagkalain-laing mga rights nga kini siya nahilatid sa Universal Declaration of Human Rights. So, maghisgot tag human rights, mubalik gyud ta ang international treaty nga UDHR, Universal Declaration of Human Rights, of which the Philippines is a signatory country. No? Mao na nga tungod kay United Nations man ni siya nga body nya kita member man ta sa United Nations ug naa gani gikabaniog sa usa ka lugar nga member sa United Nations nga adunay mga paglabag, no, pag-violate sa mga human rights adtuon dai na nila susihon og tinuod ba jud ni kay kini sila mga miyembro sa United Nations gaprotektar jud ni sa international human rights sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ma'am, since naghisgot naman po tag human rights, ma'am, nya nahimo jud ning init nga issue ning human rights, ma'am, no? Unsa may imong makaingon aning kabahin ani, ma'am, human rights and democracy, ma'am? The core of democracy is the respect of the rights of people. So, wala gid kay democracy nga mahisgutan kung walay katungod. Kay free baya, with human rights comes freedom. Kaya sa nga nako ko'y right, magminyo kay babae gud ko. Umaunay tanaw nako nga meaningful para sa akong kinabuhi. Nako ko'y right mo vote kay 18 years old nako nya rehistrado nako, no? So kinahanglan ag state, no, naghisgot man tag state, ang government, no, mangita og pamaagi og maghatag og mga kahigayunan nga kitang mga tao matagaan sa opportunity to exercise our right. So ang human right is one of the basic values of democracy, without which we cannot talk of democracy at all. So, ikatulo na to, no? So, atong balikon ang freedom, justice, human rights. Ang ikaapat, mao ang truth. May numdum ta sa episode ni Monsignor Harold nga ang iyang title sa iyang episode, Upholding the Truth. Upholding the truth even if it is painful. Upholding the truth even if you are alone. You are just a voice in the wilderness. The others think and do the opposite. But you uphold the truth and follow the truth. So that is what Monsignor Parilla said. Gisunod nimo imohang konsyensya. Sa atong pagbutar usab, gipahinumduman ta ni Monsignor Harold nga mubutar ta according to the truth, and the truth comes from our conscience because the conscience is the voice of God. So, naaputay katungdanan nga atong i-inform ug atong i-educate ang atong conscience aron pirmi siyang mangita sa truth. Truth seeking ang ato ang conscience. So, masaligan og ang conscience nato improve gyud, inform og educated. Kasaligan gyud siya nga mohatag nato og truth. So, nya mugiya nato sa atong decisions. At this point, I read about the statement, the pastoral statement of the President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. And I'd like to read so that we would not miss anything. He said, "In our time, when it is easy to control public opinion through passing off lies as truth," murag pamakak ba? Tungod sa kadaghan nga naghisgot ani niya sa social media, mura nagtinuod ang pamakak. Passing lies as truth, we will again
crucify Christ this coming election according to Bishop David. So, mauni hagit na to, especially in the midst of the proliferation of fake news, no? Luoy mga tao, gikan sa mga batanon, hatos katigulangan, maglibog nag-unsa gyoy tinuod. Balik ko nako, si Bishop David said that the truth will set people free from any harm if they learn to stand by it. And if they choose for the truth to triumph in the May 9 polls over any form of deceit and lies. So mayon taog maminaw ta atong tamdon ang pahimangno sa atong pastoral leader no sa Catholic congregation sa Pilipinas. So balik ko nako, makaingon ta nga adunay demokrasya kun dunay pagtamod sa human rights, adunay kagawasan, adunay hustisya ug atong ipairal ang kamatuoran. Di ta magsabwag og mga bakak. Kun wala ni or minus ani or isa ra ani or kulang aning upat, di ta kaingon nga kompleto og maayo ang demokrasya sa usa ka lugar. Okay? Ari na sadda sa principles of democracy. So doon na to'y values, doon na po'y mga prinsipyo nga atong tamdan. No? Una, popular sovereignty. Sovereignty means authority or rule. Popular means by the people. So umingo kag popular sovereignty, bingo ka nga rule by the people. Because in a democracy, the authority comes from the people. The majority rules. So mauni prinsipyo nga ang gobyerno is created and maintained because miuyon ang mga tao nga ingon ani ang klase sa panggobyerno ang gusto nila. So mauna siya'y demokrasya. Mauna nga ug bati gud ang atong gobyerno, no? Wala makapanubag sa atong mga gikinahanglan. Paingon ba ta? Wa man mo work ng demokrasya ana na no? Kanang opisyalis ana mga banga man na. So wa ko na mo angay, wala na tay freedom, wala na tay demokrasya. Ug imong huna-hunaon ngano mang naingon ana o nahimutang man ta anang sitwasyon na tungod kay popular sovereignty, kita may gabuot unsay dagan og itsura sa ato ang panggobyerno in a democracy. So og bati og maot ang ato panggobyerno, masig kita ra poy maoy pasanginlan ana. Ang ikaduha, mao ang prinsipyo nga duna tay electoral system sa pagpili sa mga tao nga mudala sa atong tingog sa panggobyerno. Kay mingo maka popular sovereignty, no? So ang mga tao maoy mo rule through selecting in an electoral process their representatives to be in government and provide them with services. Okay? So ang atong panawagan ani honest, fair, and free election. Kay mao gyud ni ang measure of democracy. Honest, bukas. Kinahanglan ang ato ang electoral process, kinahanglan ang atong mga supplies nga gigamit ana ipakita gyud mga katawhan unsa man ang VCM votes counting machine, unsa man ang mga supplies kinahanglan dayag gyud na siya ipakita ipahibalo sa katawhan aron maklaro gyud nga honest, no, walay trampas, walay hukus-pukus ang atong piniliay. Unya kinahanglan ang atong piniliay fair. Panalitan ang usa ka partido tagaan og panahon nga mo mga panya taga-ag permit nga mga panya sa usa ka lugar. Dili fair kung ang laing partido nga dili ka partido sa mayor dili sa tagaan og kanang permiso. So makaingon dili man ni fair, pihig-pihig man ni, prejudicial man ni. So maminos ang pagka-fair sa electoral process. Ikatulo, ang electoral process kinahanglan free. Why pugos ba, no? Mao na nga ani dapita atong sumpayan tong giistorya ni Monsignor Harold nga dili gyud pwede nga modawat sa uwan-uwan or sa kwarta or ang vote buying wala gyud luna og lugar sa free elections. Kay miyo ka
butar lagi ka sa imuhang konsensya, dawat pug kagwarta. Pero naa naman dyan external stimulus, ana, nga makaapekto sa imong decision making. So mawala na ang pagka fully free sa imuhang pagbutar. Although kay bago ko sa atong mga audience, na asay daghang mga huna-huna, ana, kani ako arapod nga panahom. No? Okay? Kini, nindot kaayo ni natong quote gikan ni Franklin Delano Roosevelt. Usa ka maayo, no, nga presidente sa Pilipinas, sa Amerika, no, sa US. Hiingon si FDR, democracy cannot succeed unless those who express their choice are prepared to choose wisely. So, dili kuno magbalampuson ang demokrasya kung kadto nga mo pili, dili mo pili og sakto. Imagine ha, like presidente, unom ka tuig ta magantos og wrong ang atong choice. Mayor, tulo ta ka tuig nga magantos og wrong, dili ta ka choose wisely, no? So, lahi na ba yun ang kultura nato? Kami nga sa sige, antoso na laman. So, dili na ta sulod sa tulo ka tuig, dili na ta maggunok. Later, no, ato makita nga naa pa tay mahimo bisag nahuman ang eleksyon, unya agkatong imong gituhuan nga maounta toy maayo nga kandidato sa imong pag-choose wisely, wa molusot, naa pa tay mahimo ana aron makurhian ang dagan sa atong demokrasya. So una to, popular sovereignty, electoral process, ang ikatulo kanang lang public participation. Laing termino ani is citizen engagement, no? Sa akong trabaho isip maestra sa una, unya karon facilitator na or diba development facilitator na, labi na gyud sa mga local government units. Nakita na ho nga if people are engaged in processes and activities that redound to their own welfare, they will commit more to implement those activities. Maog gina ako nakita. Kay mao tay to giingon nga teach me, tell me, and I could remember. Teach me, correction. Tell me and I may forget. Teach me and I may remember. But involve me and I will learn. So, nakakita na to, mula ni og sa ako pagkamaestra sa una mo, na prinsipyo ni Dewey ba, no? Ni John Dewey as an educator, as a developmental psychologist, learning by doing. So, how do people do? Kung apilo na to sila sa mga affairs nga dunay kanatipik og haduol sa ilang panginahanglan pag-develop nila as people. So, mauna ang public participation. Okay, civic engagement, citizen engagement, you involve people in affairs that matter to them. Ikatulo, kaning separation of, ikaapat na di ay ni, separation of powers, no? Ug ato mahinumduman, usa ni ka prinsipyo sa demokrasya. Ug ato mahinumduman, si Director Mende naghisgot og unsa tutong tulo ka layers or branches of government kayang istoryahan. Na siya'y ganlan nga executive, legislative, ato sa Congress na, o House of Representatives and Senate, ang ikatulo ka ng judiciary. No? Mauni ang three branches of government. Sila, equal ilang power. Ang executive, headed by the President, ang kanang judiciary, headed by the Chief Justice of the Supreme Court, unya ang ikatulo ang atong legislative headed by the Speaker of the House and the Senate President. Kini sila naa ni sila ilahang tagsa-tagsa katulubagon, unya dili sila magsapaw. Kay ang executive gani maunay mohimong huwes, maunay mo judge. Mingon na tagnaon sa naman ni nagsapaw-sapaw naman ilang power ani niya. So mauna ni ginganlan og dili na separate ang powers, no? Naanay mo sapaw sa power sa usa ka branch of government. Nawa na. Wala na tay demokrasya. Okay? So makita bitaw nato nga kani mga huwesa appointed ni blah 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 and so and so. So magduda na ta ana ba?
Pag manghinaot o magampo gihapon tangon di gud tinuod ng atong pagduda, but conscious gid ta kay baw gid ta deep within us nga basta kay mo encroach na ang usa ka branch of government sa lain nga branch, nawagtang na atong demokrasya ana. Okay? And ikaupat, kato imong ikalima, itong giingon nimo nga human rights. So ato na ni siyang na hisgutan, no? Sa isa po ni, so doble ko kita human rights, it's a value and it's a principle of democracy. Klaro ba? Arita sa rule of law. Mauni siya ang 1, 2, 3, 4, 5, ika-unom nga prinsipyo sa democracy. Rule of law. Daghan mo gumoingon nga, democratic ta nga nasod. Naatay freedom. Mahimo ko mubutar sa kinsa. Mahimo ko og muhimo bisan unsa. Musulti bisan unsa. Mo post sa Facebook bisan unsa. Manubutan ko, naagot tay right, no? Demokrasya gud ni. Mura og kulang ng panabot sa demokrasya. Mao lagi gingon sa usa ka manunulat ba sa libro sa ako nabasahan. Your freedom and your democracy ends when your fist reaches my nose. Di ba? So, anha na mahumuan ang imong demokrasya, imong freedom, og imo na kong isumbag, then I will see you in court. No? I will file a case against you for violating my personal and human rights as a person. Diba? So, kadang the rule of law always prevails in a democracy. Kay, ug wala na yung rule of law, mo di ganun yung anarchy na. Basta ba lamang? Looting, rape, kanang trespassing into private property, sus, kinagrabihan jud. And God forbids, simbakuhay lang yun, that will happen in our place, no? Because the rule of law should always prevail. So there's no such thing as absolute freedom. You're free to do what you like. Nalago sa Facebook, bitaw, unya paghinganla nila na, unya ipang balay nila na, unya mag-rant sila dito. Mo na nga na ay balaod, ginganlan og cyber libel. No? Naanay mga eksperto karon sa kapulisan, sa NBI, sa mga korte nga gipang train, unsaon pag-track ana na ang magjama-jama og daot sa mga tao nga way hinungdan. On the pretext nga we are free and we have a right to say what we want to say. It will end if you violate my right. You have your right, I have my rights. If you violate mine, that's the end of your freedom. Because the rule of law now prevails. Di ba? Nindot no? Tinood yun na siya, ma'am. Kay, ma-recall ako sa una sa one of our classes with Dr. Tikong. Ang iya yung permi quote na mo kay freedom itself is not absolute kayo. Tinood ito ang gingon ni mo, ma'am. So, bali, ma'am, sa imong trabaho ayan local governance, naa ba kay mahinganlan nga lugar nga present ni sila tanan? Ako lang i-caution ang akong statement with a caveat nga wala gyoy perpekto nga democracy sa ato ang in the world. This is not a perfect world, no? Adto ra dito sa taas in heaven where there is perfection. So evolving pud ang democracy, developing pud ang democracy. There are even some democracies that are lost. Kay ug naa day powerful nga few oligarch, few authoritarian leaders nga mo rule, mapapas ang majority rule. Huwag tang ang demokrasya, di ba? Mao na kita gani, doon na tayo katungdanan magdepensa sa atong democracy. We stand by the values of democratic processes aron ma-preserve nato ang atong democracy. Now, balik tas pangutana ni Vicky, doon na ba ko'y nahinagbuan nga nagpakita og mga good practices, good democratic practices. Di lang ta ingon nga perfect 100% democracy. Yes, there are many, no? Ako lang kintaha sa akong trabaho kana paghimo sa vision o mission sa provincial government of Bohol or sa province of Bohol. Ato hinumduman nga sa 1991 pagpasa na sa local government code mo to'y ginganlan og decentralization. Ang mga gahom didto sa national government gihinay-hinay og balhin sa ato mga local government. So gitagaan og prominence, no? Gitagaan importansya ang local government. We are putting local leaders in the steering wheel. And so they drive their
own local governments and the welfare of people in their constituency, and also the development of citizens under their care. Sa una dili man ingunana, no, before 1991, centralized na kaayo, imagine magama og toilet sealed bowel adto sa barangay irog-irog. Ang Manila pay mo decide. Unya inig-implementar nila diri, pagtan-aw nila sa usa ka baryo, why tubig, no? Why tubig? Ladso kaayo sa mga balay-balay sa mga katawhan. So moingon ang mga national agencies nga maoy mi maoy mi pundo. Ngano wa man gamitan ning atong toilet seal bowl ani. Ngano hinlo man ni kaayo. Why tubig, sir? Wa mi mo gamit ana. Ikaduha, layo kaayo, sir, sa among mga balay-balay. Unsaon na mo maigo pa mi moadto didto og naana ang call of nature ilang na experience. So para muot ba kaayo because it was centralized, no? Karon decentralized na. Unya nagsugod ni sa 1991. So pagsugod sa 1991, ang probinsya sa Bohol walay vision. Mano mag-vision man sila nga national government may magbuot ug unsay ilang himuon. So diha usa ka proyekto sa USAID, no? Holy Name was very much involved adto. Governance and Local Democracy Project. Dako kaayong papel ang Holy Name adto. Diha pa pud ko sa Holy Name adto. Gihulaman ko sa provincial government. So pila ka workshops among gihimo, tanan mga sektor, sa fisherfolk, sa tourism, sa agriculture, sa business sector, among gikonsulta unsa may atong panglantaw ug asa padung ang Bohol. Mao to siya visioning process, a process which was not done before the Local Government Code of 1991. So, tanan gipa-participate. Tanan na empowered. Makita nimo tong mga mangingisda, nga gikonsulta, makita nimo tong mga mag-uuma. Butingog sila, mingon nga itong usa ka mag-uuma, bright lagi mi ma'am, no? Ngano makaingon mo bright mo? Kay naa day mi hunahuna kung wa mo kay bawo nga naa mo anang gasa sa Ginoo nga intellect, no? Nga hunahuna. Makamao mo apil-apil sa mga mga kalihukan nga alang po sa inyong kabulahanan. So, mao to. That's a clear example of people empowerment that we need to do in a democracy. So karon, pila na katuig ng 1998 na legislated ang vision and mission sa Bohol Province. Gi-embellish lang na, gi-enhance, gigamaan og mga graphics sa PPDO, Provincial Planning and Development Office. Nainomdom ko in 2010 when Governor Chato was the new governor at that time. He started his 3 terms. Amo to siyang gi-review again. Kay nothing is cast in stone. Kinahanglan bigyan nato balik-balikan. But in doing so, appeal ang mga tanan. There's people participation, there is equality and equity, there is people empowerment. We rely on the truth, kay database man ang paghimo sa vision. So makaingon ta nga, kita sa Bohol, aduna tay proseso. Abi nimo, alam mong sultihan, secret, pero makadungog atong tipaminaw, ana. Sa pagpuli na og mga pangagamhanan, dihay attempt nga usbo na, no? Kuha facilitator adto ka usbon lagi ng vision kay kadi bitaw nandan nga bag-o na gani pangagamhanan, usbon tanan, magsugod sa uno tanan, no? Which is a waste of money sa akong experience in local governance, no? So wala facilitate kani angay ba mo ani, so participatory gihapon. Di man jud masugot ang mga provincial government department heads. Ingon og, manusbo man nato, ma'am, nga lami man na siya, nindot man na. Nakibaw gani mga tricycle drivers nga ang ato daing direction eco-cultural tourism ug agro-industrialization, no? So, tuhop-tuhop na ang vision nato sa mga katawhan kay appeal sila sa pagpanday niini. Basi makaingon mo nga Bohol na day na ma'am, dili oy. Naapoy uban ana nagani usa ka lungsod diri, no, gi-share ni Tere atong usa ka estudya usa ka colleague nato ani ang atong voters education webinar sa ka barangay nga ang pag-identify sa mga projects, tanan mga membro sa barangay mo attender sa barangay meeting kay aron mag-identify sila unsa joy maayo nga proyekto para sa ilang barangay. So dili lang kay barangay kapitan lang, dili lang kay mga barangay officialis lang, kundi ang mga tanan katawhan gipatawag. So dili ba di ay na siya kanang demokrasya, participatory, giving voice to the people, no?
Nahinabaw pod ko nga usa sa akong trabaho brought me to Capiz, no, a town in Capiz, somewhere in Panay Island. Unya, ang ilaha adto inighuman sa usa ka quarter, human sa 3 ka bulan. Mag-meeting ang barangay captain, magama og listahan sa tanan nga mga proyekto completed or ongoing didto sa blackboard. Unya, ipatawag sa ilahang barangay grandstand to or gym, whatever, basta covered court na itawag ana ron, no? Tawgon sa Amerika nga na nag-town hall meeting. Tawgon tong tanan, unya, tanan musulti. Bahala na og dugay gud mahuman, no? Ginaingon sa ka-author gani nga, I'd rather have a messy meeting that's participatory. Messy kay murag alingog-ngog ba, tanaw usahay mo tingog, tanaw usahay gusto mo istorya, than a quiet and well-decided kunohay nga decision-making processes in a meeting. So, maayog yun nga mo apil-apil tanan. Napatay ginganlan di ay og mga icons of democracy. Kabo mga batanon, dapat mo kanang inyuhang mahimos lang mga modelo ninyo, no? Kaya ako, when I read their stories, kinta, even at my age, I'm really touched. And I think that has inspired me to spread the gospel of democracy and freedom because sila really, really fought so hard to get the freedom of their countrymen. Kini si Mohandas Gandhi. Diba? So if you read stories or saw films about Gandhi, you will see how, as a very frail-looking man, no, fought so hard for the independence of India. So makahatag bata ni anang klase nga gugma sa kagawasan sa atong barangay, sa atong nasod, ug sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar. Nelson Mandela, the first black president of South Africa. Mo't man in South Africa kay 90% black, 10% white, pero all these years before Nelson Mandela came in 1994, puro puti ang ilahang kadang president. So Nelson Mandela fought for anti-apartheid. Why racial discrimination? And he won. He was in prison for long years. So, gitahan niya yung kinabuhi. So, mga moving kaayo ba, nga mga stories ba, icons of democracy. Para lang ang iyahang nasod, makakabuot sa freedom. And they had, when he was elected in 1994, they had the first representative and free democratic election in South Africa. Our very own, Dr. Jose Rizal. Daghan kaayong listahan. And I would even say one of my idols is Jesus Christ, no? Diba? He is the one that iyang gisangyaw yung truth, freedom, respect for the dignity of people, and he died for it. And mauna, Lent is the time that we remember how he sacrificed so much for the freedom that we have now. So, spread the gospel of democracy, spread the word, especially you young people. Karon, democracy is in our hands. We can either make it or it doesn't work for us. Depende sa atong gusto ba, sa atong kayod, no? So we have to work for democracy to be continued, to be sustained. So kinahanglan ipadayon jud nato ang pag-edukar sa atong mga, start them young. I would not even say the youth like you, but start them at the graders. Their love for democracy, their respect for other people, their promotion of human rights, no? Mingon si Franklin Delano Roosevelt, akong balikon. The real safeguards of democracy is education. Education should not stop with our voters education series at this time, but it should continue. It should go on. First tingali sa atong familia, then to our neighbors, to our gagmay simbahanong katilingban. Basta whenever there are opportunities or occasions for you to spread the gospel of democracy, do it. And then you are serving the kingdom of God here on earth. So this is what we hope you young people and our audience now will do so that we can apply what we have learned in this 4-part series on voters' education that we had tonight.
Yes, ma'am. No, thank you kaayo, ma'am. And to our viewers, no, let this episode be a challenge for us. Nga we should love democracy, di ba, ma'am? And again, I would like to thank Ma'am Linda for being here with us tonight. And to our viewers, again, if wala mo kita sa mga previous episodes na to aning atong program, you can always visit the HNU YouTube account and or visit HNU official Facebook page wherein gipang upload dito ang mga previous episodes. So ma'am, we are looking forward nga magkita-kita pa ta sa atong next episodes kay definitely daghan mig nakat-una ni Vic, akong partner sa unsa man gyud ning demokrasya og how can we make democracy work for us. Again, this is RG Bayona and see you in next episode. Ug mao kadto ang unang bahin sa atong ikaupat nga hugna nining atong online forum. Atangi ang sumpay niini sa sunod nga semana. Kini ang inyong anchor sa makausapa, Celso Tabaranza sa Holy Name University. Magdapit kaninyo sa pag-uban kanamo sa sunod semana puhon sa ikaduhang bahin sa atong 4th episode of this webinar series, Choosing Life. Daghang salamat, pag-ampo o pag-amping.